nato malikayan, na ay uban mo tiyatra o ganahan. Ang imuhang textmate wala na gyud nagparamdam, kay di ay nakauyab naman. Imuha pang gibaog-baogan, pero sa tiyatra di ay siya taman. Ingon pa siya nga di ka pasakitan, walay klaro maayo pa'y mag-single na lang. Asa na imong textmate, asa na